Adunay mga kasakit nato na kini bunga sa ato ang pagpakasala. Adunay mga kasakit nato na tungod kini sa ato ang mga sala nga ginahimo. Ang pulong sa Ginoo nga ato ang pagatun-an nining mga taknaa magahisgot kita may tungod nining ginatawag afflictions of accretions. Unsa man ning afflictions? Afflictions means kasakit. Nganong aduna may kasakit ang mga Kristohanon? Basin unya daghan mga tao ma-misinterpret nila ang Christianity na mingon sila nga tingali mag born again ko kay para i-bless ko sa Ginoo. Mag born again ko kay para wala nay problema, wala nay mga pagsulay, wala nay mga kasakit. Apan buot na ako nga masayaran ninyo ang affliction sa mga Kristohanon. Ang affliction sa mga Kristohanon o ang kasakit sa mga Kristohanon kini gi-appoint sa Ginoo. Buot pasabot tanan na mga kasakit sa tao is adunay kasayuran ang Ginoo. For Christians, ang mga kasakit is gi-appoint kini sa Ginoo, itakda kini sa Ginoo. Kay usahay mong God, ang kasakit lang ang pamaagi aron kita mas maduol pagid sa Ginoo. Kay kung kita anaa sa kahayahay, malimot manguta sa Ginoo, ginakon kanang wala tay problema, walay mga pagsulay, walay mga balatian. Masay dili ta mahinumdum sa Ginoo kay anyway, wala man koy hinumduman sa Ginoo. Wala man koy pasalamatan sa Ginoo kay okay man ang tanan, maayo man ang tanan. So mao na nga usahay i-appoint sa Ginoo, itakda sa Ginoo ang kining mga kasakit nato to remind us. Ingon pagani ang pulo sa Ginoo nga pagasulayon ta sa Ginoo aron kita mahimong malahutayon. So nay mga inana na mga pamaagi ang Ginoo. Ikaduha, consequent upon the fall. Ang kining mga kasakit na midangat nga ni kanato bunga kini sa pagkapukan sa tao nga iyang gibutang sa Garden of Eden. Sa paghimo sa Ginoo sa tao, tindot ang iyahang plano. Maayo. Gani, ang tao nga iyang gibutang dito walay problemahon. Wala man siya masayod, unsay dautan, unsay maayo. So wala siya problema. Dili siya makasala, wala pud siya problema sa pagkaon, wala siya problema sa tanan. Tungod kay ang Ginoo man mag-provide sa iyang og pagkaon, ug mag-atiman kaniya. Pero sa diha nga nahulog sila diha sa pagpakasala, nahibalo sila unsay maayo ug dautan. O miabot na ang kasakit diha sa ilahang mga kinabuhi. Gani, ang Ginoo gid nagsulti nga bisan ang babae magantos siya sa iyahang pagpanganak, ang lalaki kay maghago siya dili siya makakaon kung dili siya magpatulo og singot. So ang tanan ng mga kasakit sa ato ang kinabuhi nato is tungod kini, nagsugod kini sa pagkapukan sa tao nga gibutang sa Ginoo didto sa Garden of Eden. Katapusan, afflictions of a Christians is the result of sin. Ang kasakit sa mga Kristohanon bunga kini sa sala. Although dili tanan kasakit sa mga Kristohanon is tungod kay nakasala sila, just like ni Job. Si Job usa ka tawo nga gikonsidera nato o gikonsidera sa Bible na matarong na tao, walay ikasaway sa iya. Ano may? Tungod kay grabe siya ka matinud-anon sa Ginoo. Grabe niya ka faithful sa Ginoo. Every time na magkumbira ang iyang mga anak anang gabi, bubangon siya og sayo kay maghalad siya og halad nga hayop kay sa pamasin unya nga basin nakasala ang iyang mga anak during sa ilahang kumbira nga gihimo. So inanak ka matarong si Job sa Ginoo, inanak sa ka faithful, but still gisulay siya sa Ginoo. Pero adunay mga kasakit nato na kini bunga sa ato ang pagpakasala. Adunay mga kasakit nato nga tungod kini sa ato ang mga sala nga ginahimo. Tinumduman nato, adunay mga tao sa Biblia nga nakasala, nga dili gyud maayo ang midangat sa ilaha. Adunay tao nga ginganlan og Jonas, nakasala siya sa Ginoo, pinaagis pag-disobey niya sa Ginoo. Ug ang Ginoo nagsakit kaniya. Dili basta-basta ang kasakit ngayang nagian kay gitsagod siya dito sa dagat, nga gikaon pagid sa isda, nga gitulon siya for 3 days siya sa tiyan sa isda. So di basta-basta ang iyang mga nagian.
Si Haring Saul usa ka hari nga pinili sa Ginoo. Pero niabot ang panahon nga siya nag-disobey sa Ginoo. Mihinay na ubiya ang Ginoo kang Haring Saul. Nga hinungdan nga gipatawag niya si David. Kay para mahimong manunugtog niya, kay para every time nga mulod ang daotang espiritu niya, iyang patugtugon si David atong panahona aron mulayas ang daotan nga espiritu nga misulod sa iya. Hantod nga miabot ang panahon nga niapil siya sa gubat si Haring Saul ug unsay nahitabo sa iya. Napil din siya sa gubat. Aduna siya mga samad, hinungdan nga gikuha niya ang espada o iyang giduslak sa iyang kinabuhi. Hinungdan nga namatay siya sa iyang kaugalingon ng espada. Kaya ang reason na usa ka makauulaw kung ang kaaway may makapatay sa iya. So yan na lang ipatay ang kaugalingon. So tungod sa sala, ang Ginoo wala na niuban sa iya. Nangita og laing hari nga hulip sa iya ug mao na si King David natong panahon na. Kini nga atong mga afflictions, kini atong mga kasakit, bunga kini sa ato ang mga sala na nahimo. Kung magpakasala pa gid ka, basin og daghan pa gid na mga kasakit atong masinatian, especially kita na mga Kristohanon na nasayod na sa kamatuoran, but still nagkinabuhi gyapon ta diya sa sala. Mabot gyud panahon, mabot gyud ang adlaw na mag-ani ta sa sala nga atong gihimo, which is ang mga consequence niini. O ginumduman nato ang mga consequence dili gyud makalipay sa ato. Walay consequence, walay mga kasakit na makapalipay sa katao. Ang tanan na consequence makapasubo sa iyaha, makapasakit sa iyaha tungod kay kun ang Ginoo mulatos sobra gyud kasakit. So man pa hinumduman gyud nato atong kaugalingon na dili gyud ta magpa-ulipon diha sa sala. Kaya ang Ginoo naghatag kanato og kagawasan diha sa pagpakasala. So nganong magpaulipon pa man ta sa sala? Kung gusto ta nga dili ta mag-aning sa konsekwensya sa sala, so dili kita magpakasala. Dili man tuod ka perfect, pero paningkamutan nato na mahimong mapahimutan nato ang Ginoo sa ato ang mga kinabuhi.